Pero diri tabag na kasamang Raisa Hontiveros. Di-file na dyan taon ang inyong senadora. Nga inyong imoong presidente karon 2028. So mao ni Rod bagya kasama. Ang ako din hiba. Ilasan ko. Sampataw. Kaya ito bagya kasamang hinumduman ang kanto bagya kagahapon. Kini si Raisa Hontiveros bagya kasama. Champion ba yan? Ha? Kung mag-isgo tabagya kasamang freedom of speech. Ha? Kadang pagpadayag bagya kasama sa ato aga ka na bitaw. Gustong ipadayag batok bagya kasama ni ining gobyerno ha. Or bagya kasama bisan si kinsa nga gusto nato nga kana bitaw padayagan. Labi na og public servant ka. Sama ni Raisa Hontiveros nga di unta bagya kasama dapat onion skin. Kay public servant ka man. Dapat open ka og bagya komentaryo baga pagsaway gikan bagya kasama sa katilingban. Wow, baya na bagya kasamay bukang bibig ka ni ato. Ni Raisa Hontiveros. Kaya ka na bagya kasamang kagawasan na to sa pag-istorya. Kaya ka na bagya kasama gitugot man na sa ato bagya kasama sa Batakang Balaod. Bisan kinsa bagya kasama, dunay katungod nga mga komentaryo, dunay katungod bagya kasama nga musaway, dunay katungod bagya kasama musulti. Utob sa usay gusto bagya kasama isulti. Basta kay dili labag bagya kasama below the belt. Basta kabahin lamang sa iya bagya kasamang panerbisyo isip. Membro bagya kasama ning atong panggobyerno. Gawas don ka nga muhimo ni ana. Pero para ngadto bagya kasamang Raisa Hontiveros, wala na ka na bagya kasama kanang freedom of speech nga iyang gingal-ngal ka ni adto. Sa diha bagya kasama siya karon nga nahutda nagkatarungan sa mga akusasyon nga gipulgar sa iyang testigo nga si Michael Murillo. Di ba? Paglisod ba siya bagya kasama tubag? Di man gid sa bagya kasama makatubag. Sa bagya gipang bulgar siyang testigo nga si Michael Murillo. Di man gid siya kausa-usa bagya kasama lugar, mga retrato, bagya kinsa to bagya tao, katong abogada nga kanana ang pangabaga bagya kasamang Raisa. Detalyado bagyod to nga mao bagya kasama nihatag niya kwarta. Para bagya kasama mo testigo against ngadtong pastor. O ginuot, bagya kasama Sara gimasab si Digong. Apil pa bagya kasama ang driver ni atong abogada nga may bitodol bagya kasama nilang kwarta. Para bagya kasama mo testigo batok ngadtong kibuloy nga masab Sara masab Digong. Mao na bagya kasama anto na lang siya sa mga vlogger. Anto na lang siya sa mga vlogger dito bagya kasama siya. Pero bag ka na bang ilihis bagya kasama ang tinuod nga isyo. Ang tinuod nga isyo bagya kasama diri Senador Raisa Hontiveros to baga ang sabataw ni mong gihimo nga nananom kang bagya testigo gambit ang kwarta sa tong gobyerno.